RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Belen, 35 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong gitrabahoan nga daghan kaayo og pasalig pero wa tumana. Aron ni sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ulya, unsa man na? Nagkapangita na kagtrabaho? Wa palagi pa, oy. Wa man ko madawat sa ako mga gipang-applyan. Bisag asa na lang ko nang-apply. Bahala na lang unta to, bisag unsang trabaho Basta makatrabaho lang gid ko ba? Kay mabdos baya ko. May pahawa man lang akong amiga sa iyang amo kay mular ka siya sa laing nasod. So ay kunog apply dito. Sakto kayo kay nangita jud mi tuod sa akong asawa katabang. Sir, ako lang, bi. Nagkinahanglan kay kong trabaho, sir, para sa akong pagpanganak pohon. Sige. Okay ra nimo nga dili minimum ang sweldo? Ha? Dili, di ay? Oo, dili. Pero naa kay mga benefits. Hatagi mi sa imong SSS number, PhilHealth, ug pag-ibig para mahulgan na mo ining sweldo nimo. Okay ra, sir. Way problema. Gamit sad kay na ako ilabi na ang PhilHealth. Gamit kaayo sa akong pagpanganak. Ay, medyo lisod na gid kayo iling ko ning dako-dako na atong tiyan, oy. Day, Belen. Ay, Day, ani din mo bakasyon ang akong mga pag-umangkon. Ikaw na'y bahalag at timan nila, ha? Ha? Pero, dili man na-appeal sa akong trabaho, ma'am. Oh,
Nagkinahanglan man kakaog trabaho. Kung gusto kang mupadayon og trabaho dinhi, ayaw pagreklamo. Ma'am, okay na ni. Loto na. Di ka po'y naging ko nimo ay. Oh, Mas labaw na ko! Mumagbuwag na ta! ala. Mabuwag sila si Sir ug Ma'am? Belen, na ako'y hangyo nimo. Oh, unsa man na, Ma'am? Ang tigsweldo manggod nimo ang ako mang bana. Unya, nagbuwag naman mi. Mahimo pag dili lang sa kumuhatag nimo og sweldo ron. Ako lang timpon kung makatrabaho na ko. Ma'am, kung mauman na, muundang na lang tingali ko sa akong pagtrabaho. Nakinahanglan man sad gud kay ko kwarta. Pasensya kaayo, Mama. Gitanaw na ko ang imong contribution sa PhilHealth pa. Oh, anya pa? Wa may gihug sud sa pila ka buwan. Oh. Katapusan nga hug nimo kay adto pa mang miagi nimong trabaho. Unsa? So di ay sa pila ka buwan akong pagtrabaho, wa di ay sudli sa akong amo ang akong PhilHealth. O gisawayan na ako og check ang uban, sama sa SSS o pag-ibig. Pero wa sa gihapon. Maong giadto na ako sa branch gyud sa PhilHealth aron pagsiguro. Unya, Yes, ma'am. Marto ang katapusan nimong huog sa PhilHealth. Last year pa gyud. kinuo ko. Kung may mo, istorya ang imong employer, ma'am, bay na ini. Di may yung gibuhat, eh. Kaya bisan usa, wala hulga imong PhilHealth. Oh, sige sir, akong adtuon. Ha? Usa ko nakipanulti nimo? Ma'am, ayan na lang kung pagbuang-buang pa. Kay ba ako nga kay ba ka ini? Abi ba lang kung na-benefit sa akong pagtrabaho ninyo? Mao na ni, okay na lang ko nga, dili minimum ang inyong isweldo di rin ako. Uy, kisa may nag-ingon nimo nga na kay benefits? Imong bana. Ay na, wa ko'y kalibutan, ana, oy, kung unsa may sabot ninyo sa kumbana, oy. Ay, kung kumprontaha, anak. Unsa? Unsa man ako pagkumpronta niya? Asa man di ay siya? Ambot lang. Ug tuod di ay. Paabotang imong last sweldo. Moadto ra ko sa inyo. Ihatod ra nako. Sige, ma'am. Pila na kasi mana, pero wa pa man lagi gihapon mo ani. Ambot lang lagi pa, uy. Doon lang ka nako sa ilan, no? Mas maayo pa. E basin og wato'y plano nga mohatag sa imong sweldo. Mayo! Mayo! Mingaw man. Ma'am! Mayo! Day! Wa na may nagpuyo niya. Ni pahawa naman. Unsa?
Makaguo lang gyud kaayong huna-hunaon nga ang tanan akong kahago napunta sa wa. Ug wa ko kahibaw kung asa ko mudangop aning akong problema. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kinahanglan ba gyud ay nga ang bana sa akong amo mo ay akong pangutanon bahin sa among gikasabutan? Dili na ba di ay nako pwedeng ma-question na yang asawa kay buwag na sila? Ikaduhang pangutana, naami sabot nga na ako'y mga benefits pagsud nako sa trabaho. Og nihangi yung iyang bana nga below minimum ang akong sweldo. Pero pag-check nako, wala nila hulgi ang PhilHealth nako o uban pa mga benefits. Pwede ba nako silang ireklamo, ana? Ikatulong pangutana, ang akong katapusang sweldo, wa mahatag sa akong amo. Gipapaabot ko niya og pila ka semana, pero di ay gidaganan ra ko. Unsay ang akong buhaton para magkaatubangay mis barangay? Ikaw pa to katapusang pangutana. Wa ko'y kontrata nga gipirmahan sa akong gitrabahoan. Kumpiyansa ra pod kaayo ko kay lagi isip katabang raman pod ang akong gisudlan. Naaba ko'y dag-anan ani. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Belen. Mayong adlaw, mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, og akong tingog, og ang boses sa tingog, og sa kahanginan, ang akong tingog, ang tingog ni Attorney Elaine Bathan, ang inyong mapaminaw, karong adlaw, kay ako usa ka abogada, ang atong mga tukion, ato ang sulbaron, pagasturyahan, mga suliran, no? Kabahin sa punto legal. Of course, mga personal nga mga pangutanag, mga problema, mahimo ra gyud gapon na ninyong ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Kumusta to mga sukintig paminaw? Of course, no, sama sa kong gingon ninyo kaganina kay ako usa ka abogada. Ang atong mga pagahisgutan and willing and able to answer all your problems o di bitaw help you with all your problems, no? No, ang ako ara gyud ani makahatag og tambag og tubag sa inyong mga pangutana, dili lang kabahin sa mga legal nga mga question kundi sa inyong mga personal siguro ug mga emotional nga mga pangutana ug mga problema aron magiyahan mo, malamdagan mo ug matabangan mo nga unsaon pag-atubang og sagubang ning atong mga problema. Di man gud nato pwede likayan, di man ta moingon nga tagad sa ayaw sa aron ha, next week sa ka, sunod na lang sa murag post o pwede pa lang, no? Og naay push button aning mga problema ako giunang mo pindot guys, pero apil man gyud nis ato ang kinabuhi, and this is part of our appreciation sa unsa ang naata, kinsay mga naa nato, ug makarealize pud ta ug unsay mga di nato kinahanglan sa atong kinabuhi, no? Manikasikas lang gyud ta. Thank you kaayo by the way sa mga nag-like ug nag-follow nato sa Elaine Tantengco Bathan, sa mga nag-like ug nag-follow sad sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page diin. Guys, adto lang gyud ninyo please ipada ang inyong mga suwat ha. Ayaw lang gyud in town ipada sa amo ang personal nga Facebook account kay hala, di man gud mi pwede nga makatubag anang inyong mga pangutana, no? So maglisod yun mi ani, no? So, anyway, greetings namo kang sa ato ang mga letter senders, ang mga mag-like ug mag-greet nato. Sorry gyud kaayo, no, nga dili gyud ko pwede pa maka tubag aning inyong mga pangutana og namoy mga ikonsulta. Of course, you need a private lawyer gyud ana, no? Kabahin aning mga annulment nga mga pangutana, siyang lihwi, dili pa tapade ani kaning mga kang Balmoria anya, mag-arrange lang niya tano og kaning mga na di man jud ko maka tubag ani kinsa ni, pero kang Miriam Chikay, hello nimo, kang Bell kaning mga naay mga pangutana, Gren Edgar, please lagpadala sa imuhang
Suwat Valerie Limbadan Kaburatan kang Araula Cadenas kang Maria Puencitia Dondoyano ug kang Maria Gemma Ewayan Eting, no? Pwede gid mo sulat, no, adto sa kini ang akong suliran official writers page. Kang Del Viel Consarva, maayong adlaw, paliw ko greet sa akong mama nga si Chrislyn Consarva, nga taga-adlaw gyud paminaw or gapaminaw. Kay malipay gyud kuno si Mama Chrislyn, kay dungog ug sipa kayo ta. More power to you. So ug sa tanang mga taga-Panabo, Davao del Norte. Hello Ma'am Chrislyn Consarva ug si mong anak nga si Dan Viel. Letter sender nato karong adlaw kay si Belen. Si Belen, 35 years old, di niya isulti ang iyahang address. Iyaning problema kabahin atong sa iyahang gitrabahoan, no, nga atong nakuan nga murang wa natuman ang sabot, no, nga wa di ay siya hatagig PhilHealth, way SSS, way pag-ibig, ni murag mo may aniyang sabot. So unang pangutana, kinahanglan bagyo di ay nga ang bana sa akong amo maoy iyahang pangutanon bahin sa ilahang sabot. Dili ba di ay niya pwedeng ma-question ang iyang asawa ana kay buwag na sila. Ang atong pangutana ra gyud ani no, kinsa man gyud ang imong direct nga employer? Kinsa gyud ang imong amo, ang asawa or ang bana? Kay kung kinsa gyud employer nimo, based sa record ug sa kontrata mo gyud nay manubag, no, sa imong mga pangutana. Lisod bitaw tinuod kaning wa gyud tay sipyat gyud untaan nino ug klaro atong kasabutan usa ta mang empleyo or usa ta musud dapat naatay gitawag nga employment contract. Kay diha man na nakasuwat ug nakasaysay kung unsay kasabutan ninyo, pilay sweldo, pila ka adlaw mo trabaho, pila ka oras, pilay day off, pilay overtime, basin pa deg mas dako pas minimum nga gitagana sa balaod, no, or unsay mga lain nga benefits na abay bonus niya. Of course, ang PhilHealth 13-month given manggod na maski pagway kontrata basta pagkangan nga empleyado mauna. Pero ako amanggod ug naamangod tay employment contract, mas klaro og hugot ang imuhang basihan nga ug naay kalapasan ang kumpanya or ang employer, mas naatay basihan nga manukit or maningil kay wa sila mutuman niya. Naatay pakita ba nga o empleyado gyud ko, no? Aside of course atong ID, payslip, payroll, no, mas malig-on ang inyuhang mga dokumento ug ebidensya. Ikaduhang pangutana, naami sabot nga naa kuno siya'y mga benefits sa pagsud sa trabaho ug nihangyo. Ang bana nga below minimum ang iyang sweldo, pero pag-check niya wala day nila hulgi ang PhilHealth niya ug ban pa mga benefits. Pwede ba day na? Pwede ba kuno nila silang ireklamo ana? Of course, no, mandated man yun. Honestly, depende gina kay kana ganing less than 10 employees, ningon mabgid pud ang balod bugat sa biag yung minimum, no. Sa tinud-an ay lang, pero obligasyon man pud ni gyud sa kumpanya. Pero og less than 10 manggod dili ta kinahanglan mag-comply sa minimum wage. Pero kung out of the generosity mo na inyong ikasabutan, ihatagan ka og mga benepisyo, of course kinahanglan jud kang manukot og maningil og mangutana ana. Pwede gyud ka mo adto, pwede gyud pud nimo sila ireklamo, no. Dili lang gid siguro reklamo mo, request lang ka nga magka-dialogue mo. Kay ug napakay intention nga mupadayon og trabaho, lisod kaayo nga kana ganing nangiha ka unya mupadayon pa kag trabaho nila lisod pod. So pwede siguro nga mo request lang tag dialogue dili sa complaint ngadto sa dole, no. Ikatulong pangutana, ang akong katapusang sweldo wala mahatag sa akong amo nako. Gipapaabot ko niya o pila ka semana pero di ay gidaganan nako. Unsay angay na akong buhaton para makapag-atubang ni sa barangay? Well, mo reklamo kag barangay, ipasumon gyud na nimo, pero mahimo sa dumuadto kag Department of Labor and Employment para mapatawag ng imuhang amo. Ikaupat ug katapusang pangutana, wala ko'y kontrata mo lagi ni oy nga gipirmahan sa akong gitrabahoan. Kumpiyansa ra pod kaayo ko kay lagi isip katabang raman pod ang akong gisudlan. Naa ba ko'y laban ani? Natay kasambahay lo.
Nag-regulate pod sa Department of Labor and Employment ang pagpangimpliyo ug ang kondisyon sa pagpangimpliyo sa usa ka katabang. Of course, no, dili man ta ka kay kuwing kag helper ha, dili gyud na minimum wage ang katabang guys, kasambahay law may tawag ana. Pero ang akong pagsabot man gud, murag di man ni siya katabang, murag naa man ni siya murag trabahoan or negosyo. So klaruha kuno bi kay malibog ko og unsa gyoy tinuod nga sitwasyon or terms ug sa imong condition sa imong pagpag-empleyo. But regardless, whether kasambahay or regular or kanang employee gud sa usa ka kumpanya, pwede tam reklamo og dole. Mahimo sad, okay ra gud pod no nga ipatawag sa barangay kay para dinha lang sa nga level no magkasurya mo total ang imong gusto, ang imo ra man katapusan pod nga sweldo makuha unta og dili gani kana lahi na nga storya. No, pwede na gyud nato silang ireklamo og kihaan. Ako pa pod nila para di pod sila mahago, mahasol, muhatag na lang pod unta sila sa imong sweldo nga gitrabahoan man na nimo, wa man na nimo gitiway or gi-thank you unta. No, nasa giubang mga tawo mamintaha, guys. Kaning mga kasambahay ba, kaning mga katabang. Ato gyud unta na silang itratar nga kauban apil sa atong pamilya. Hibaw mo, amo ang katabang no buyag-buyag lang yun. Dugay na kay ni namo sila. Unya, wa gyud na namo silang gitratar nga lahi, no? Unsay among kaon na pud na dunga na ganimig pangaon usahay kay usay malate ko kanang abot gabi na managkaon ako mga igsuon ni usay timing nga wa pa sila kakapanihapon. Mudungan ko nila, magpadungan ko nila kay kanang dako kay na sila tabang sa ato ang household guys kay liman ka lang igo na lang kamo mata nya mulingkod sila misa kay sila gaandam para nimo. Ako pastilan kadako gyud na kung kanang pagka-grateful ani nila tungod kay dako sa kay sila tabang nako gyud. So let's treat our helpers, house helpers well and properly, ha? They also deserve respect kay they provide sila gyud provide og comfort nato kay suwaye kapoy wa kana anad halapan limpyo panlaba pamubog tanom oy pamlancha panghugas plato di lalim. Ha? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa ato ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.